Uy, naa diay sa Gretchen? Hmm? Nalala ko diri, Jo. Ako na dahil nga kay nanganan ko ng lipstick kay brato ra kay ni Day. Pila man na? Asa na nga napalit? Ito ra sa lubos. Pating ikaw dito ba bariyaran ni rani. Ganahan ko kay pulam ko kay siya o niya. Ganahan kay mga lalaki nga ni ba. Oh. No. Oh, pautan to si Jimmy ron ahat si Jimmy. Pautan dito ron kay. Nga Jimmy tira. Wala man siguro. Nalay pula kay Day no. Hmm? Oh, sige daw ako daw. Ikaw daw. Sing daw. Oh. Diba, di nindot kaayo. Tanaw na. Pula kay no. Tawagan si Jimmy Day. Jimmy! Uy, Jimmy! Ano man? Kanang lalaki mo juga Jimmy no. Kanang ganahan mo kanang nagpula kay glip sa mga babae. Sino lalaki nga, kababae na ako. Akin lang ko tanaan, pero babae ko kasing-kasing. Nagsawa ni mama papa ko. Ko. Wala ka balo imong mama ug papa nga na kay babae ka, ni bayot bayot ti ka. Ang gwapo-gwapo ni mo Jimmy, magbayot-bayot ka. Ti, bukon jud kasi mong papa unya tanawa. Kay ang Jimmy uy. Day magbutang ko sa kong aping day. Ay, oh, sige. Sige daw. Murag bagay jud bitaw. Na, Oh, pantay wala sa ka siya na. Di ba day? Indot kita na day no. Ikaw na ko daw. Duta na pambuhat nila, eh, hugutan ko karon naman nila. Kay. Oh, tama na day. Para dili kayo kuan, klaro. Indot kayo no. Ayos kayo. Mamalit day kuan na day no. Ano eh? Ibog, be, ibog. Daw, kulam daw. Oh, ni sa amin oh. Break. Unsa na siya pabutanan? Tunga na siya? Ay siya, anam na siya. Oh, inana dere. Ana, oh. Tarong pug kuan sa imong lips no, anam na jud ba oh. Na. Oh. Apili po diri oh para mamula imong diri ah. Pareha sa mo ni Grace ba oh. Ay, magsabang papa, ha? Aguro di sa ilong. Humot. Tamis. Asa man naman ani? Ito sa ubos, mamalit ko niya, uban ka? Ah, sige, sabay ko. Pwede naman kaya. Sabay daw niya. Humot kayo siya. Kinsa ni? Kay Grace na no. Bakit Yan, man yan lipat to? yan. Lamat. Tugaya po ni. Kaya ni mo. Uy, bagdali be. Asa ka to si Jumari ba? Ha? Si Jumari, asa? Di ba man mo to siya diri dai, tunga na siya ganiha, to nagsugat ta dito. Ay, banim na tis Jumari diri. Ay, oo. Ah, naka to no. Kaya pong Jumari. Eh. Ano Jumare? Kato nang hagbas tara sa mga tubangan ba? Ah, katong. Kaya naman ko ana. Kayo na di ka na. Ay, kaya ko ana. Silingan mi ana. Ano di ay? Asa di siya man to? Manim to siya diri ana siya Karon? kinabuhi. Rasa sa wala sumani. Karon daw, nga na guro to, napadulong na guro to diri. Yan man rasa. Magsabang nga ng lipstick ko. Ay, magsabang Jumare. Unsa iksa ba nga maklaro mo na? Hindi, makarod ako. Bahala. Napay aping mo pula-pula. Pula kay mong naong ni maklaro dyan ang Jumari kay man tayo na ato tanawa Hindi mo makita. papa, hindi Tago mo mo. papa makaabot diri. Ano ko labot? Oh, kita kailangan bitaw. Basta gwapa ko. Eh, Ano niya day? Baka na human dira. Nahimot na lang na akong lipstick ami na de. Ayo. Uy, naa diay sa Gretchen? Hmm? Nalala ko diri, Jo. Unsa na dire? Ha? Nalala ko. Gago diri ko. May nana day. Palikura day, sikong dito day. Lingkura Jimmy. Bako na nang hinulod joy. Ay, nagdali na ko ba kay ako iya ako. Nakagdas jo. Kisa ba mo? Ako na isa. Hmm? Ako na isa. Nya tugi diri ba kay niingon man sila si Leo si Grace mong lag daw. Nya dayon ta. Oh, dai. Oo, day ta malata. Anak di sila malaag daw ta. Asar na malaag ni. Ngita lang tang. Asa dapit ni. Kamo Grace, asa may mayo? Karon. Kan lang ta sa pa gaming mo taron. Ay oo, pwede ra pod. Dili sa. Nyari. pa, oh. Ready na mo. Oo, na man na Dapat gani. kay mising mga ano. Green na uri di ba? Nya, Tara, tara. dito ta. Diba? Tara. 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 Tara.